Okay, mismo si Kristo, Bible alone. Wala sa nagtudlo nga wala sa Biblia. Kaya kung magtudlo ta nga wala sa Biblia, makasunog na sa kalayo sa impyerno. Mato pa ni Kristo, bulahan ang mutuman sa naisulat sa Biblia. Lisod kayo ning may sakop ka or nagpamimbro ka sa sekta ba nga kung diin puro lang damgo ang basihan sa gitawag og pagtulunan. Nga naman kay ang interpretation pod nato o nila sa balaang kasulatan, kung santo sa kasulatan, mahulog pod nga damgo ra pod. Parehaan ning ato ang gitagaan karon og reaksyon. Di man kag si Kristo. Wa daw magtudlo og mga butang kung wala daw nakasulat sa balaang kasulatan. Ang gitudlo ni Kristo nakasulat sa balaang kasulatan, pero wa giingon sa balaang kasulatan nga si Kristo nagbitbit og balaang kasulatan or nagbitbit og Biblia aron magtudlo mahitungod sa iyahang gitawag pagtulunan. Ngano man kay sa panahong Kristo, wa siya gibitbit nga Biblia. Kasi man ang buhing pulong di man libro. Unya ang pagtulunan sa Ginoong Jesucristo, mga sir ug mga ma'am, klaro man lang kay nakasulat sa balaang kasulatan. St. Matthew chapter 28 verse 19 to 20, panlako kamusta ng katawhan, sa tibuok kalibutan, paghimong ako mga tinunan. Unya, tudluin sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wa man mingon si Kristo nga tudluin sila kung unsa nakasulat. Wa pod mingon si Ginoong Kristo nga hala, panlako mo sa tibuok kalibutan o pagsuwat mo. O wa pod nagtudlo ang atong Ginoong Kristo kung di mabasa sa nakasulat, di tuuhan. Wabito, dili ta ng mga apostol nakasulat sa balaang kasulatan kay walay direktang mando si Ginoong Kristo nga pagsuwat mo. Wala na sa balaang kasulatan. Wala in the sense nga never na gitudlo sa mga apostol. Nga kung mutudlo ka, kinahanglan nakasulat yun sa Biblia. No, sir, no ma'am. Way gitudlo ang Ginoong Kristo ni ana, ug wa pa gitudlo ang mga apostol ni ana. Kaya kung gitudlo pa na Ginoong Kristo, gitudlo pa na sa mga apostol, dapat sana kadtong tawag ini mga apostol nakasulat ito tanan. Nakahimo na to sila mga libro. Pero sa 12 ka mga apostol siguro nanay 4 or 5 ka mga apostol nakasulat og libro. Ngano man kay again walay mando si Kristo nga pagsuwat mo. Kay wala sa unahuna ni Kristo kanang una sa mga sulpot og mga tagak nga kung di mabasa dituhan. Wala sa unahuna ni Ginoong Kristo nga Bible alone. Magbitaw ang mga apostol klaro kaayo ang ilang gihimo, tanawan ng Acts of the Apostles, nanudlo sila. O masa nag-ingon dito nga, nanudlo sila, nagbitbit sila libro. Wala. Nga San Pablo po nagtudlo, ningon siya nga, hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa pulong o sa sulat. So naa sila yung mga gisulat, naapoy gitawag og pulong, buti pasabot, oral teaching. So, ang pagtulunan ni Kristo, katong gisugo ni Kristo, gipasa-pasa na nila orally, not by written. Ulahin na ng written. Una na hitabo ang event, ulahin na ng written. Nga naman, tanawa, for example, ang first book of the New Testament, nasulat mga around 52. So, pasabot 20 years after nang misaka sa langit, before pa nakasulat ang mga apostol. Kung panguna-una pa sa gitawag og mga apostol, o hunahuna na gano'n si Kristo nga nakasulat lang ang ato ang tawag ining sundon. So ang may tabuan na, dapat sana, after kang Kristo, nagsuwat na ang mga apostol. Wala Wala nagsuwat ang mga apostol. But pasabot, why teaching si Kristo nga Bible alone? Why teaching si Kristo nga kung di mabasa di tinuod? Why teaching si Kristo nga dapat nakasulat lang ang sundon? O nakasulat lang ang tawag ining itudlo? No sir, no ma'am. Kaya ang pagtulunan ni Kristo, klaro na kayo, itudlo ang tanan niyang gisugo. Unya, dili tanan niyang gisugo, katong mga aksyon niya, na nakitaan sa mga apostol, katong aksyon niya, katong betong tawag ining living teaching niya. But pasabot ka nang nakitaan sa mga apostol, ba nga, iyang giak, dili tanan nakasulat. Ba't kung isulat pa ang kanang libro, dili pa tawag ang isakto nga kasulatan. And lastly, kanang gikot nga Revelation chapter 1, ang mahitungod sa gitawag og nakasulat, dili man referring sa whole book na Bible, referring only lang na dito sa Book of Revelation. Kaya kung referring pa na sa whole gitawag og Bible, buot pasabot ana sa panahong San Juan nakakano na sila. Naa na 27 books, kumbaga nga gituuhan sa mga apostol kaniadto nga mao ni ang atoang
Mo lang ni mga libro atong tuuhan na wala nilain. Wala oy. Wala. At the same time ang mga apostolos kanin adto again nang lakaw, nanudlo, nangadto sa mga lugar nga way bit-bit nga libro. Muna ka ng teaching Bible alone, teaching na sa mga ungo, dili na pagtulunan ni Kristo. Dili na pagtulunan sa mga apostol. Kaya kung di man na pagtulunan sa mga apostol, nyo muna imong itudlo. Sumapang San Pablo, ipatunglo. Galacia, Kapitulo 1, versikulo 8. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.